gamit para sa plebisito. Binawa! 1971-72 nga usabon ang konstitusyon. Pag abot 1973, usab ang konstitusyon. Ay, Oh. Usab, no? Na-revise magahigala ang konstitusyon. Motong pag 1935 ang atong konstitusyon, nailisan og 1973 ang atong form of government, labi na diha magahigala sa ato ang executive o legislative na usa, no? Moto nahimong parliamentary. No, nahimong parliamentary magahigala. Ultimo ang pagpanday og gaho balaod, pati ka na nga gaho mahigala gikuha ni Marcos Sr. Mabito nang matinga mo. Nganong mga balaod sa una mahigala ka Marcos lahi, di ba? Batas pambansa bilang tututo. Batas pambansa bilang mga yana ba BP. Batas pambansa bilang 22 BP 22. Or ginang gitawag na to karong bouncing check law. Yana. Kana mga presidential decree. Laod man na kisa may ga-issue na sa una. Si Marcos kay nga naman iya manggiusa magahigala ang lehislatibo. Taw-taw naman las basakan tong mga kuan kuno sa una mga assemblyman. Diba? Iya naman sa mga alipuris mga assemblyman sa una. Mga taw-taw na nas basakan may gala mga assemblyman. Pero ang tinuod niya panday balaod siya. No, presidential decree, batas pambansa, bilang number, bla bla bla. Wala, mga katropa. Hindi pa yun di sa pirmahan. 1973 Constitution, kano sa nag-end? 87. Grabe taas ang Marcos, no? Iabot siya 20 katuig mga kaigsuunan. So, bantayanan lagi ni. Kay dili ni mga igalalayo sinuod. Alas 8:27. Bullseye! Andresito Malasarte, luoy na kaayo atong nasod na apay spokeswoman sa Malacañang. Astang bugua, kada istorya, Duterte mo ipasanginlan. I-interview man siya, ana yun siya nga, man daw sila yung makumparahan, Duterte ramang yun daw. No? Sagdi na lang na siya eh. High blood ramo. Ayaw nang mahuyang kay daghan madamay Sir Arnel. Tama po na. Hashtag uplo ka yun ni si Auntie Claire. Tugay ra. Hieronimo V. Tudtud. Good morning from Las Navas, Northern Samar. Si Evangeline Visande, maing buntag. Good morning! Francisco, good morning, sir. Always watching from Ginsangaan, Buntok, Southern Leyte. Good morning! Francisco, no? Si Alfredo Hicali, good morning. Lahi po nga Francisco ng isa. Alfredo dito isa, Alfredo. Francisco, pinakamatindi yung season PD 1081, Presidential Decree 1081. That's martial law, mga igala, no? Amo na'y deklarasyon, may igala sa martial law. 1972 ba na? 72? Pagka 1973, mga igala, usab na ang konstitusyon. Gituyo na dayon. No mo nang ay sus Ginoo ko. Ayaw gid mo pasala-sala diha kay Ricardo. Norma Unabia, good morning sir. Nagtan-aw ko sa imong live sa YouTube from New Bataan, Davao de Oro. Salamat ma'am. Thank you! Pretty Care Official, good morning idol. Shout out sa from Tagaktak, Panabo, Davao del Norte. Dagang salamat niyo diag maing buntag sa mga taga Tagaktak. Tagaktak rang agi mga igaladas Panabo. Sige. Mga ni as Facebook, Dexter Labaho. Ako sa ning basahon kay manluod ba? Si Dexter Labaho, may buntag kay katulo na gud niya nagisin. Morning Diadol, morning Diadol, morning Diadol. Morning sa Nimo Diadol. Si Macmels Gascon from Lapu-Lapu City, may buntag. Salamat. Thank you! Si Dexter Merlin Herbosa, Ebenezer si Chico, Edeline Sosminia, may buntag. Transfer ko diri kay audio sa YouTube or sa mo lugar walay klaro signal from Baybay Leyte. Wasaki Agiri Vlog, good morning from Singapore. Salamat. Thank you! Leopoldo Sabra Pardilio, mayong buntag. Balansa Badilla Yaks, mayong morning. Temis de la Concepcion, Elmer Ligay na Lumindas, nabasa ko na ni. Kinsa naman ning Arabo may gala pagkasuot, unsa mo man ako ni pagbasa ni? Iyo siya nga di ba sir na may patakaran karon balaod yun na, no? Ang tawagan na Animal Welfare Act, no? Nga makapatay ka og hayop iro
di ba mapriso makapriso naman ka. Pero ngano pag tao ang gipatay dili man mapriso lagi. Pag bata man daw ang nakapatay. Bullseye. Bata man daw ingon may galang kabataan party list, no? Dili daw pwede nga mo isilutan. Bullseye. Mga tabaghak. Alas 8:31 mga igalan Tagnas Morning. Palayon ta dito sa katulong video. No, Melita Palakat Araco Villanueva maing buntag dia. Good morning, Drobang Arnel, shout out sa kumama Tasing og Papa Imong. Nya kada adlaw mutanaw sa imong YouTube gikas Cebu City. Salamat asa mo Cebu. Remar Bangges mayong buntag. Buntag sir, gubot kayong Senado. Ang precious crudo walay ubos. Pastilan 8:31 mga igara. Ngayon sunod yung video palihog. XFM. Katropa. Senator Bam Aquino called me, and to my estimation, he was in Tacloban. He gave me a tip na sabi niya may chatter daw sa Tacloban na mayroon pang isang impending mass shooting na mangyayari sa Leyte. Ang binigay niyang pangalan, may binigay siyang pangalan at in-investigate kagad namin. So salamat kay Senator Bam Aquino. Ang nakalagay sa report, this report addresses the alleged threat at Tolosa National High School of Tolosa, Leyte. The suspect is accused of planning a mass shooting or stabbing aimed at the school students. The following message written in vernacular was revealed. And you're gonna have to excuse me, hindi po ako marunong magwaray. Pero ibibigay ko na lang ang translation. Okay? Translation, and it is very rough. Translation, pinost niya sa Facebook to. Hello, send this to your friends. Yo, from Tolosa, prepare yourselves, especially you, as you owe me. Get ready, I will disrupt the school. You won't know me, but you will recognize me. There's no time, no day. Be prepared for whoever gets shot or stabbed. We don't care. Good luck to you at Tolosa Leyte National High School. At 8 o'clock p.m. last night, Senator Bam Aquino called me. XFM. Katropa. So ginasulti din mga igala ni DILG Secretary John B. Cremulya nga doon na kunoy intel report. Unya ang nakadawat mga igala si Senador Bam Aquino. Nga matod pa dunay another mass shooting nga giplano unya ipahitabo mga igala sa Tolosa National High School sa Leyte mga igsoon. Giplano. Giplano na sad. Unya bata lang gyapon. Kani ba no? Ni mga igala magpamatuod ba nga katong tanan katong nahitabo mga igala sa San Jose National High School. Planado. Unya di pa mo mga igala makakitag urgency nga i-amend mga higala kanang balaod ni Kiko. Dakong binuang na mga higala. Now, salamat kung mao Salamat kung mao mga higala na kuana. Kini mga higalang napungan, no? Kay abi nimo naamang ko'y kulto karon nga online. Kuan na gud gab unsay meaning anang katong KMFD, ano ba na? KMFD. Kanang nasa sinina atong bata gani. Kulto na bay? Ang gina-insert diha bagay soon idea sa Nazism, no? Katukang Hitler ba? Unya kabalo na kang Hitler mga higala nga demonyo magatong dako mga higala si Hitler. No? Pila ka mga Hudiyo mga higala gipamatay ato. 6 million kabaga Jews mga higala ang gipatay during the Holocaust. Kagagawan mga higala to ni Juan. Nainay mga nag-adapt karon nya makita nimo katong mga shooter dito sa ubang nasod o kaning diri sa ato mga higala ato isa no katong 14 nakasinina sa sama ni ini. Now, among gisubay, kulto na ini ba? Yung nasa online gaagi ba? No? So, kumustahan ang inyong mga anak diha?
no, mga katropa. Ato ning subayon men. Ang meaning din yan mga katropa, no, is no pity for the majority. No, kay kuan man na bang nakita nimo? KMFDM shirt kana daw be. Alay ko pangita dia KMFDM shirt. Kana para makita nila. Ipuli sa dia kang Junbik. Ang meaning ani ba kahigala, no? Kain mer German may gala murag nagisi nga kuan ba? Kain mer fr di mer pagbasa ni official translation mga higala nagkanayon no pity for the majority, no? Usa kini mga higala ka anti-establishment and provocative attitude mga higala, no, sa kuan kining grupo, no, inspired by Dadaism art movement. Karon dunay grupo mga higala ga-adapt ni ini, dati art lang ni, no? Kini karon mga higala gina-adapt karon mga kaigsuunan sa mga kabataan. Unya, diha ni sila naga-influensya mga higala online. Bullseye! Bullseye! No? Diha ni sila mga higala naga-influensya online. So, ay na, di makita? Siguro nang imong internet dala ini nga ako. Ha? Bad? Banda. Banda. Shirt ang ibutang shirt. Banda bitaw ng KM. Banda bitaw na siya. Acronym. Nay ako masubot ba nay grupo nga nagsundog ba? Unya gigamit sa dila ng kuan, no, kanang pangalana, no, kanang kain merhet for the mitlid kuno. Sabot ana bagay gala, no pity for the majority, no, katong t-shirt nga kuan gipang printa sa nila, unya gipang suot sa mga kini mga igalang mga shooter, awan ning mga ubang mga shooter dito sa katong Columbine shooter na agyapoy sinina ani sa Amerika ALCS naa, sa Pilipinas katong bata naa. So kuan siya ba usa ka grupo or idea nga extreme, no? Kung naay ISIS na ay usa na sa ato mga higala BIFF extremist na sa mga extremist group dinha mga higala sa ato ang mga online community. Karon ang atong mga bata diha susceptible, prone sila kay ana ni sila musulod anang mga dula gani, kanang mga Gurbax, Roblox o uban pa. Kung magkakita ka ng mga dula mga higala, no, violente gyud siya, no, violente niya naay ga-command ana nila mga kaigsuunan. Bullseye! Bullseye! Unya kadtong mga bata nga, no, kadtong mga bata mga higala nga labi na ginabuli, no, pag abot nila sa online, makakita sila mga higala o murag kauban, no? Or mahimong relax mga higala, kay makita sila makasabot nila, and then matanom dito sa ilang kasing-kasing nga, panimalos! Malos! No? Mo niya to ang kuan. So, munang ang uban diya mga higala, ano sa maning flags Pilipinas nga, aksyon na ang uban diya mga igsoon, no? Gigil manimalos, kay labi na kung tinuod mga higala, kadtong ni agi og mga bullying. Kana ba? Kana nga shirt mga higala. Common na, no? Tanggala kay murag mga ipita sa gupit.
no? Ipit ta sa gupit gab. So, ang ato karong mission, mga higala, ginikanan. Please protect your children, no? Please protect your children. Kay kung manawagan ta, mga higala, nga paubsan ang criminal liability, no, mga igsoon, at the same time, we will protect our children, mga katropa. So, ang atong mahimo as mga ginikanan, siyempre, on the level lang sa balay. No? Pagpugong ana nila online, mga cellphone, bla bla bla. Pag abot sa school, lahi na siya na mga higala nga iskutanan. No? Lahi na siya na nga iskutanan. Kay sa school, kinahanglan yun na to. Palig-una na to ang security. Amangutana, naabay naabay mga gate ang mga eskwelahan. Dili ba na open? Naabay kural, ang kural basig ang kural taga Ilokra, no? Dapat yan na siya karon mga kaigsuunan. Now, kaya ba sa mga ginikanan nga may muswildog mga security guard? May muswildog mga bantay diha? Dili kaya oy. Na may gobyerno. Oh, may gobyerno man. Sharo naman minalitan ng kwarta diha. Budgetan gid siya labi na mga igsuon kining mga naa sa mga dagkong mga eskwelahan, mga katropa or mga kining sama din sa Tagum National High School nga pila ka buok 70,000 ka buok estudyante. Laliman ka na mga igalasaon nimo na. Kana mga city high, saon nimo na perti daghanag estudyante mga kaigsuonan. So, kining panahon na. Mugay na kuan karon ba nga uyon ba mo? Buhat na og art card diha gab. Unya para ma-post na to. Pabuhata si Ralph. Kuan ka ng drop your pinaka-terror nga teacher nga imong madumduman. Ana lang no, kana lang ang kuan. Nya ang imo ang background nimo, ang imo ang draft nimo, I mean ang imo ang tirada nimo sa imong graphics, may tawag ana. No katong maestro nga nag-ana ka nag-chok. Drop your pinaka-terror nga teacher. Pakomentohon nato kinsa kaila pa ba sila mga katropa. Now, kining Kiko Law. Kiko Law ba? Ineffective daw intelligence ni bangag. Unsaon og pahimangno ang anak dili gyud maminaw, lisod kaayo mga yang kay murag dili na makasabot sultihan. That is why we need harder measure mga higala ni ini. No gani na mo na para nako ba. No, lain man taninyo kay idea. Sa balay lain tag parenting style. Lain ako na mga amahan may higala nga tagsara mabikil pero tibo. Ako akong gina-practice nga masayop ka naagyod kay dapat panubagan. Accountability ba, no? Now, ang uban mga ginikanan wala lang, no? Sige lang palabay. Kinahanglan nato na mga higala i-assert bisag unsa ka busy ninyo, mga higala sa inyong kuan. Kinahanglan gyud na nga ilhon gyud mo ang inyong authority sa balay. Wa mo ko baingog pang latusan na, no? Lain man ta mga higala kuan. Kining balaod ni Kiko, whether you like it or not bay, doon na ni effect ngadto sa mga bata nga gabuhat ani somehow. Nga nagabuhat may gala og mga dugoon nga mga pangitabo. Ano man mga igsoon, mabutang manggod sa ilang isipan bay, di man ko mapriso. Nga naman, nag-ingon manggod ang balaod mga kaigsonan. Kumbaga, inspired by the law of Kiko sila. Because somehow, kabalo sila mga higala, nga kung buhaton ko ni, walay problema nga naman, dili man ko maunsa. No, buhian raman ko. Di man ko mapriso. So, mo na siya problema mga higala. No? Maayo man, no? Kiko di Marcos na bag-o karon boss di na day Kiko di Aquino. Okay man na magahigala. Okay man ang restorative justice, bata pa man, wa man nagpasabot nga nasayop, mao na gyud na iyang kinabuhi adto sa kantor. Yes, tama na. Di jog ko kontra ni ana, pero bay katiling ba ni? And you know, magaysoon nga nagkagahi ang mga bata ron, meaning kung nagka-hard sila and we need harder measure, discipline in order to soften mga higala ning mga bataa. Di ba? Di man pwede nga gahi na imura ng hapak-hapakon mga higala ganang guma. Metal na ang atong gamiton diri. Bakal na ang atong gamiton diri mga igsoon. Meaning, ipabarog na to ang disiplina mga higala nga dapat sila dili pa sila entitled sa kalibutan kay wa pa ni sila agi.